Mga pinanggan ako mga kaigsoonan, welcome na sa atoang Hour of Worship, sa atoang puloy-anon nga pagsimba, ang ginoo magapanalangin kanimo ang Diyos mag-uban. Salamat kay kaninyo sa tibuok kapupudan sa Kabisayan ug Mindanao, Luzon, o sa tibuok kalibutan nga nag-join sa atoang pag-worship karon diri lamang sa atoang puloy-anan. Welcome mo sa muang gamay nga puloy-anan, nagitugot sa Diyos, kadinhi sa aming magpuyo, samtang magpaabot sa iyong pagbalik. Usa ni sa ka-corner sa muang balay, may little corner library nga di amo ninyo nakita diha karon sa video. Mga higalag ka igsoonan ka pamilya nga nagpaminaw, ang Ginoo magapanalangin o magapakiguban kanatong tanan. Ang atong paghisgutan karon mga kaigsoonan is shelter in the time of storm. Ang atong dalangpanan nga balay sa panahon sa atong sa mga bagyo nga nagabot sa atoang kinabuhi. Ang atong memory text makita nato o ang atong key text makita nato sa Isaiah kapitulo 4 versikulo 6. And there shall be a tabernacle for a shadow in the daytime from the heat, and for a place of refuge, and for a covert from storm and from rain. Magampo ta mga kaigsoonan. Talaygon o balaan na mga Diyos na ikaw sa mga langit. Among pangayoon ang imuhang grasya o kaluoy, ang imuhang panalangin alang sa tanan na nagasimba kanimo karon. Ang uban na aras sa puloy-anan nagasimba gumikan sa pandemya na nagapadayon ng problema ining mga panahona. Ikaw magapanalangin sa matag-usa, kaalam, may panglawas, likay gikan sa mga balatian, panalipod, batok sa virus nga nagapadayon karong panahuna. Ikaw magahatag o kalipay sa matag-usa, kalinaw sa nahuna, nga bisag kinsa, bisag asa, kami magadayag gihapon si mong ngalan, o magapadako, o magaambahan, o magaawit para kanimo. Hatagi kami o kalipay sa mukasing-kasing, nga bisan sa mga gakahitabo, ikaw gihapon ang among dalaygon hangtod sa kanturan. Pasailua kami sa among mga sala, dawatang among pagsibak kami mo karon. Sa ngalan ni Hesus Kristo nga among maluluwas. Amen. Okay mga pinanggan ako mga kaigsoonan. Atong nasabtan ng atong kalibutan is a place where you can never find anywhere a safe ground to live. Wana kay kapadulungan ining panahon mga pinangga kung makaigsuna. Bisan asa kapadulong, ang atong alawiton nga nagkanayon at the door, nagkanayon nga di na ninyo makitaan nga matapos pa ang kalisdanan o mga kasakit ng kalibutana, hangtod nga si Kristo makitaan ninyo nga mubalik nga maong atong manunubos. Kining kalibutana wana ni kapahulayan mga kaigsuna. Murelax lang ni gamay, pero doon ay mga kapaitan na maabot sa atoang kalibutan. Sa kinong Hesus nagpasidaan, sumala sa Juan 16:33, na matod pa ni Kristo, in me or in the world, ye shall have tribulation. But in me, ye shall have peace. But be of good cheer, for I have overcome the world. Buti pasabot ni kinong Hesus mga kaigsoonan, na kung naa ka sa kalibutan, kaguliang kagubot ang atong mahiaguman. Pero kung naata kang Kristo, kalinaw kalipay ato ang mabatnan. Busa, ingon si Kristo, magmalipayon ka mo, magmaisugon ka mo, kay gidaog ko ng ang kalibutan. Mauna nga nga ito ang teksto nga ito ang sa pagpamalandong karon nagkanayon. And there shall be a tabernacle for a shadow in the day time from the heat, and for a place of refuge, and for a covert from storm and from rain. Ang Dios pinaagi ka manalag na Isaias nagsulti mga kaigsoonan nga siya magandam og balong-balong para kanimo og kanako. Magandam siya kanimo og kanako og tabernakulo nga diin moprotehir kanimo kanako, maghatag og landong gikan sa kainit nining panahon sa adlaw. Og
usa ka taguanan nga dapit, dalampanan nga dapit sa panahon sa bagyo o ulan. Ang atong kalibutan pirmirang gibagyo mga kaigsoonan. Mag-abot ang tikod sa mga bagyo, mag-abot ang mga problema, mag-abot ang mga pagsulay, mag-abot ang mga kalisdanan sa atong kapanahonan, mag-abot ang nakalainlain ng mga gumunhap. Ang atong kalibutan sa di palang dugay na hiagom o mga bagyo, linog sa nakalainlain mga dapit. Daghang nangamatay o guban pa. Daghang mga puloy-anan na nangadisplaced. Daghang mga puloy-anan na nanglangyaw na malinog lang lugar kay para masipti ang ilahang puloy-anan. Sa atong pagpamalandong diri karon mga pinangga kong mga kaigsuonan o kahigalaan, unsa ang atong taguanan sa panahon sa atong mga kalisdanan? O atong pamalandungon alang sa inyong kasayuran, ang atong kalibutan mga kaigsuonan nag-agwanta o naghigwaos sa kining gitawag o coronavirus. Nga matod pa dunay atong milabayng semana, tibuok kalibutan nag-report dunay 21,297 ang patay as of March 25. Pero kung gusto mong up-to-date mga pinangga kong mga kaigsuonan, na karon gyud o pila gyud ang ginaganon as of kagahapon mga kaigsuonan, dunay 1,097,776 ang confirmed na natakbuyan sa balatiang coronavirus. Ang mga nangamatay, 59,000 sa tibuok kalibutan o ang natambalan, 228,370. Sa Wuhan, China alone, mga kaigsoonan, kay kini nga kwintada, wa man nila giapil ang sa Wuhan. Doon na sila report ng 81,000 ng mga nangamatay tungod sa incov virus. Matod pa sa mga hunghong-hungihong nga gi-entertain sa public news o sa world news, na may sobra pag 81,000, wa na lang nila gisaba mga kaigsoonan. It's a million ang mga nangamatay. Ang Davao City, mga kaigsoonan, alang sa inyong kasayuran, na among in the Philippines, it is branded as most livable city in the country. Usa sa pinakamaayong puy-an na lugar, mga kaigsoonan. May nang masayod mo, doon ay confirm na 51 ka mga biktima sa coronavirus. So, tibuok Pilipinas, doon ay 3,000 na nagapadayon paugsaka hangtod karon. Hopefully, makontrol na mga igsoon. Kung imong pamalandungon, wala nag-isudad nga bakante nga wala matakbuye o coronavirus. Bisan pagani ang Italy nga naara sa tugkaran sa Vatikano sa Roma, nga matod pa sa mga tao na ang Vatikano mo ay makasulbad ni ining problema at pandemya pinaagi sa Santo Papa. Pero ang tugkaran mismo sa Roma nga maong Italia, hilabihan kadaghang patay. Muabot og 700 o sa lamang kaadlaw. So where shall we go now? Asa man ta mangadto mga kaigsoonan? Asa man ta manago ang alawiton nagkanayon, this world is not my home. Kini nga puloy-anan, kini nga kalibutan, dili akong puloy-anan. This is not a safe world to live in anymore. Dili na ni siya nindot puloy-anan kini nga kalibutan. Usay mamalandong ko kaigsoonan. Nindot na puntood nga ang atong kalibutan nag-anam o kabati, nag-anam o kamasakiton para walay bisag isa kanimo o kanako nga nangandoy pang magdugay nga mupuyo nining kalibutan na. Gawas kung kitang tanan ni Hinoon mangandoy nga mga tuglangit
mupuyo ni ng langit nung puloy-anan, wa na talang handong pa nining kinabuhiya. Ang mga tao karon bisag asa kaigsuonan, ang hisgutan coronavirus. Naay nagchismi, naay nag-report sa kuha nga mga chismosog chismosa na nga bago ang topic, dili na ikaw ang topic, ang ilang topic kaigsuonan, coronavirus na. Daghang nagpasalamat yun na ay coronavirus. Kaya mga chismosa, nag-change ang ilang topic. Nilimpuntuhang kaigsuonan sa atong pagpamalandong, gawas din yung coronavirus, na napoy kaming matulpa nila, hantavirus. Kikumidyahan sa mga Pilipino, hantakvirus. Kining pagkasugarol. Pero mga kaigsuonan, it's not a joke. There is coming another virus. Nagakalibog ang mga tao. Daghan ang mga opinion nga nang gawas nga kinay kuno resulta sa 5G signal nga nagapadayon sa tibuok kalibutan. Higalag mga kaigsoonan whatsoever, but I would like to tell you one thing is very clear, that our world is going down. The world is going to, into its catastrophe. Padulong na gyud sa iyahang pagkalaglag. Di na magdugay ng kalibutan na. Kining kalibutan na is dying. We are now in the world of dying. Niya kita karon mga higala sa kinabuhi sa kalibutan nga himalatyon. Ang balaang kasulatan nagpahibalo that the world is going to its end. Bisag asa nga mga propesiya sa balaang kasulatan, ma Daniel man, ma Ezekiel, ma Jeremiah, paingon sa pinadayag, the world is going down to its catastrophe. Bisan pa ang mga mini ng mga propita sa tibuok kalibutan, mga kaigsoonan. Gani usa sa mga gipadagko, gipasiatap ng mga propita sama kang Nostradamus. Nagsulti nga dunay dakong problema ang mahitabo sa kalibutan sa dili madugay. Bisan ang mga scientist, nagpahibalo, gawa sa coronavirus, dunay lima ka mga dagko kay mga meteors, mga kaigsoonan, nga mubangga sa tuang kalibutan. And it will create a great shock sa atong panahon karon. Kaigsoonan, where shall we go? Where is now what we call a shelter in the time of storm? Doon na tayo alawito ni Ana nga sa panahon sa bagyo man, doon na tayo kataguan. But where is that shelter in the time of storm? Matod pa sa Lucas 3, versikulo 7, matod pa ni San Juan, inikabot ni Kristo sa iyang kapungot, sa iyang pagbalik, mahimo mong makadagan mo, pero dili mo makatago. You can flee, but you cannot hide. Mahimo mong musibat, pero dili mo makatago. Matod pa sa Amos, kapitulo 5, versikulo 19, matod pa ni propetang Amos, mudagan ko, mupalayo ko kay dunay leon, pag abusunahan doon na napoy beer, nga mutagbo ka na ko. So, but ipasabot ni manalag na Amos, in the time of God's wrath, sa panahon sa kapungot sa Dios, watay kapadulungan mga kaigsoonan. Muli usbon ko ingon si propeta Amos, musibat ka kay leon, sugaton ka o uso kon beer. Muna giingon sa mga katigwangan na to, muli kay kaskayo, tugpag ka sa baga. Where shall we go now sa tuang matawag o shelter in the time of storm? Ang atong panahon karon mga kaigsoonan, ang mga tao gaplano na because the world is full of insecurities. Ang kalibutan na to dili na kasaligan. It's full of emergencies. It's full of tragedies. Busa ang kalibutan ng mga negosyante, imbis mangandam sa pagbalik sa Ginoo, nagngandam, nag-imbinto og mga mindot kay nga mga parapernalias, mga galamiton instrumento para mahalin o makakwarta sila. Sama nang ginganlan nila o climate change, global warming, mag-anam o kainit ang kalibutan, nalipay ang mga negosyante air condition o refrigerator o electric fan. Sama nang gingon nila ng coronavirus, nalipay ang mga negosyante o kanang surgical mask. Mga negosyante, bisan paganig mga kaigsuonan na itong mga initiative kayo, naghimo na lang, nagtahi na lang sila og mga face mask. Then, nahimong maayong dagan sa negosyo.
ang mga taga-palingke, ang mga taga-department stores, taga-grocery stores. Keep the business is going on. Padayon kaigsunan. Ang mga negosyante nga wala mag nga walay lantaw sa umalabot sa pagbalik sa Ginoo sa atong krisis nga giatubang karon, bisik ayog plano og usaon paghimo o mga negosyo. Magingon kag linog nga mubuak ang yuta unya mosirado, muhugba ang building, naghimo pod ang mga negosyante kanang safe bunker. Kanang bunker nga diin matulog ka nga naa din haimuhang lantay. Na diin inig tayog o gamay mo, siradog kalit. Muna nga kana nga bunker, butangan mo na grocery goods, pagkaon, tinapay, tubig, tanan. Kay panahon sa linog mo, sirado na isang kalit, mablubong, madatugan, mabuhi ka ragihapon sa sulod, hangtod maabtan ka sa rescuer. Ingon ana ang tinanawan sa kalibutan sa atong panahon karon. Kung muadto po ka sa mga Adventistang pagpanglantaw, ang ato pong mga kaigsuonan, naniguro og mga insurance, mga uban pa nga mga paniguro sa ugma kay panahon sa kalisdanan, doon na sila'y mga Medicare, doon na sila'y insurance life, doon na sila'y kung mamatay, doon na sila'y lungon. Mauna ang panglantaw sa mga katawan. Nahinomdom ko sa una, usbon ko, isulti ko naman ay kaninyo. Ang akong inahan, nagsigig sulti nga hapit na ang sandilo, hapit na linutosay, natingala mi nagsigig pamalit og mga baga kayong mga habol kay para iyahang magamit kuno sa panahon sa linutosay madala ngadtos kabukiran kay tugnaw ang bukid og may among itabon sa among lawas sa kagabihon. Nagtanaw ko sa mga dagko kay mga habol bata pa ko kay igsoonan, nakaingon ko pastilan kabukat ini mga habolan ni panahon sa pagdinaganay di gyud kadaog ani mga dakpan na lang mi ani. Kaya di na may kadaog sa mga habol na among ginabitbit. Napi usa kay igsuon nato in sa pastor mamalit ko daghang asin. Kay kuno may nalang panahon sa kadidinaganay linutusay mag kay nung sahay do natay asin. Bahalag way bugas basta kadunay asin. Grabing material preparations ang pagpanglantaw sa atong kaigsuonan. Napoy uba nato nga mga kaigsuonan nagsigig wali nga mag country living. Ang inyong mga yuta sa syudad, ibaligya na, balihin mo sa wilderness, sa makayangkang, balihin mo ni mga lugar na ni, kay country living na ni, kay para maluwas ta sa pagbalik sa Ginoo. Mga kaigsoon ng sultihan tamo, ang balaang kasulatan o ang writings ni Ellen White, dili supak sa country living. Dili supak na manggula gikan sa syudad, aron mo puyo sa kabukiran. Kay gipadasig ang Hinoon, nga mga untag mga gulay nga produkto sa ato ang kaugalingong kusog o kamot. Busa, walay supak ang Biblia o ang kasulatan o ang writings ni Linway. Pero, kung idoktrina na gani na ang country living may pamaagi aron maluwas, that is a very big question sa balaang kasulatan. Dako kay ng pangutana mga kaisunan, why? Nga naman, nga ginag-idoktrina mangyod nga mo'y pamaagi sa kaluwasan. Ang atong masabtan sa balaang kasulatan, dili material preparation sa panahon sa bagyo nga mualabutay sa atong kinabuhi. It's not a material preparation, but it is a spiritual preparation. Ang atong relasyon ngadto kang Ginoong Hesus, mao nang atong pagadugukan. Ang atong commitment, ang atong dedication, kumusta mga igsuon? Andam bata? Asa itong palabihon? Sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness and all these things shall be added unto you. Ingon ana bang atong pagbati? Palabihon na to ang Ginoo. Matod pa ni San Pedro, I'd rather obey God than men. Unahon na mo pagsugot ang Dios kaysa tao. So ingon ana bang atong mga commitment? Nga matod pa ni Kristo, siya nga naga tinguha nga mutaas ang iyang kinabuhi, mawad-an Hinoon siya niini. Pero siya nga anda mawagtangan siyang kinabuhi, makabaton Hinoon siya niini. Ingon ana bang atong commitment, mga kaigsuonan nga nagpaminaw? Sama sa panahon ni manalag ni Himaya, kamuna sayod sa sugilanon sa iyang kinabuhi. Usa siya ka manggugubat, usa siya ka warrior sa ato ang Ginoo.
nga diin may nag-lead sa mga tao sa pag-rebuild o pag-restore sa Jerusalem, sa building of Jerusalem, sa wall of Jerusalem. Pero nasayod kamo sa sugilanon ng mga kaliwat ni Sanbalat, nasuko batok kan Jeremiah, ni Nehemiah, I'm sorry. Nasuko batok kaniya, uga plano nga ipapatay si Nehemiah. And there was a council made. Nehemiah, ayaw sa ipadayon ang buhat. Ayaw sa ipadayon ang pag-build, rebuild sa walls sa Jerusalem. Tago sa sulod. Tago. Sa Nehemiah Kapitulo 6, versikulo 11, matod pa ni Nehemiah, no, dilit ta manago, dilit ta mo tago. Ipadayon ang pag-rebuild sa Jerusalem, ang wall of Jerusalem. Abuhangyo ko kaninyo, mga lalaki, mga babae, tanan mo trabaho. Kinahanglan ang pikas kamot, magunit o panday sa pagtrabaho sa bungbong sa pader. Ang pikas kamot, espada. Mga tinangga ko mga kaigsunan, sa panahon sa crisis, sa panahon sa kalisdan, managot ta? Ang buhat dili ipadayon tungod lang kay managot ta sa kahadlok? You look and learn. You look at and learn from the life of Nehemiah. Tungod siyang dedikasyon, padayon ang buhat bisan sa kalisdan. Nga walay pag-atras. Ang pagtago may usa kadakong sayop, mga pinanggap ko mga naminaw. Can you also remember sa diha nga si San Pablo sa buhat kapitulo 21 sa dihang mo travel sa gikan sa usa ka lugar paingon sa Jerusalem, he was advised don't go there to Jerusalem. Ayaw pag-adto sa Jerusalem kay dunay mga tao nga didto nga gaplano nga patyon kanila. Usa tubag ni San Pablo mga kaigsoonan. Buhat kapitulo 21 versikulo 12, 13 o 14 matod pa ni San Pablo. And when we hear these things, both we and they of that place besought him not to go up to Jerusalem. Then Paul answered, what mean ye weep and to break mine heart? For I am ready not to be bound only, but also to die at Jerusalem for the name of the Lord Jesus Christ. And when he would not be persuaded, we see saying, the will of the Lord be done. Di man gyon mapunggan. Ayaw sa pag-adto ba? Kaya doon ay mga tao ni mo dito mupatay. Dakpon ka, prison ka, mapatay ka. Ingon San Pablo, no. Muadto kog Jerusalem. Naay buluhaton ang Dios alang kanako ang ipabuhat sa Jerusalem. Wa ko manangandoy ng prisuhon lang. I'm not only, it's kanang kapriso din na enough lang para kanako. Kung prisuhon ko lang, no, it's not only enough. Gikinahanglan pagyod, pwede pa. Wa ko'y problema bisan pagpatyon ko dito sa templo sa Jerusalem. Busa mga pinangga kong mga kaigsoonan. Atong masabtan ang dedikasyon sa mga katawhan sa Dios sa panahon sa kalisdanan, importante na ato masabtan sa atong kapanahonan karon. In times sa panahon ni ining ng mga kalisdanan, sa panahon ni ining mga pagpanghitabo, what is our dedication to Him? Unsay atong dedikasyon ngadto kaniya, mga pinangga kong mga naminaw. I would like to tell you, sa panahon sa kagubot, sa panahon sa kalisdanan, dunay panahon nga pwede kang magpabilin diha, pwede kang mupadayon, mupulso, sa imuhang plano, pwede kang mutago, pwede pud kang dili mutago. Ang problema mga kaigsoonan, kitang tanan, nining panahon sa coronavirus issues, kitang tanan nanago. Ha? Pipila lang tingali, pwede lang tingali sa pipila nga na ay wala manago. Nagpadayon sa pagwali, nagpadayon sa pagpanabang sa mga nagkalisod, nagpadayon sa pagbuhat, subulaton sa Ginoo, buluhaton sa kaluoy, nagpadayon sa ilahang panahon karon. Busa, mga pinangga ko mga kaigsoonan, ato nang hisgutan, when will be the time to flee or not to flee? Si Elijah, human sa gubat dito sa Carmel,
Can you remember? Human dito sa Carmel, mga pinangga ko mga kaigsuonan, imong nakitaan nga nagmadaugon ang gahom sa Ginoo sa showdown nga gihimo dito sa Carmel. Pero, human sa nahitabo, human sa ilang pakigbisog dito sa Carmel, nasuko si Jezebel og nag-order nga ipapatay si Elijah. Sa kahadlok ni Elijah kaigsuonan, nidagan siya ngadto sa kabukiran, nidagan siya sa kapangpangan, dito sa langob nagtago siya og digtong dapita giingnan siya sa Dios. Nagkikistorya ang Dios kanya, pinaagi og bagyo, pinaagi og hangin, pinaagi sa mga kinaiyahan. Ang Dios nagkiksultib na mulong kaniya, Elijah, asa ka? Sa nagtago ko Ginoo kay nahadlo ko, nagtago ko kay nahadlo ko nga mapatay. Ayaw pagtago, gusto na kong mamatay Ginoo. Nagtago ko kay gusto na kong mamatay, di na niya kayang atubangon ang problema. Busa kaigsuonan ang nahitabo si Elijah, gipukaw sa manulunda, gipakaon, gihatdan o pagkaon, ilimnon o uban pa aron siya mabuhi. Ang nahitabo, giingnan siya sa Dios. Ayaw pagtago, adto ka dito anang lugara, ipadayon ang pagwali. So dinhi mga kaigsoon na tumasabtan na ang Diyos nagahatag og encouragement sa panahon sa kalistanan, usahay mulayas ta, musibata, mutago ta, pero dili ka na may plano sa tuang Diyos. Pero na pa'y panahon nga ang Diyos nag-ingon sa panahon sa kalisdanan, ayaw na pagnaog sa imong balay. Kuna ka sa atop, sibat na lang. Kuna ka sa imuhang kining gitawag o uma, sibat na lang. So na pa'y panahon nga ang Diyos muhatag po kanimo og counsel nga ingon niya na. Tago na lang, sibat na lang. Busa, atong masabtang kaigsunan na ang Diyos dunay panahon nga itugot niya ang imuhang kaisog. Dunay panahon nga itugot niya ang imuhang pagtago. Sa panahon sa atong kinabuhi karon, kanus aman gikinahanglan nga mamaligya na ka sa imong mga properties, kanus aman gikinahanglan nga mutago na ka, ha? Mutago na o musibat na gikan sa syudad. Pero not necessarily nga tago ang punto kaigsuonan. Atong makita sa writings ni Ellen White. Sa writings ni Ellen White, atong makita mga kaigsuonan na dunay instruction ang balang bullpen ni Sister Ellen White. Matod pa rin hi sa Maranatha page 180 o sa Country Living page 20 and 21. Matod pa ni Sister White, we are not to locate ourselves where we will be forced into close relationship. Okay, also daw, we are not to locate where we are forced into close relations with those who do not honor God. In crisis, as is soon to come in regard to the observance of Sunday, the Sunday party is strengthening itself in its false claims, and this will mean oppression to those who determine to keep the Sabbath of the Lord. If in the providence of God,
we can secure places away from the cities, the Lord would have us do this. There are troublous times before us. Nagingon si Sister White, dunay mga panahon ang atong pagpakigmingol sa mga tao na mga dili matinuhuon, ato na ng putlon. Muhawa na tagikan ining mga tawhana. Karon nagkigmingol pata, nagkignegosyo pata, nagkighalubilo pata, nagkigsilingan pata nila. Pero ingon si Ellen White, kung muabot na gani ang krisis na ang Domingo i-implementar na nga mahimong adlaw ipapaulay, puli sa ika-epito ka adlaw sa simana nga adlaw ipapaulay, matod pa ni Sister White, kung ang parte sa adlaw Domingo hataga nagkalig-on nga mahimo ng adlaw ipapaulay, nagpasabot ka na nga doon na pagpamugos nga mahitabo batok ni adtong mga tao nga magpabiling matinud-anon sa pagbantay, hugot nga pagbantay sa adlaw ipapaulay nga mao ang ikapito ka adlaw sa simana sa atong Diyos. Kung kini mahitabo, matod pa, kung doon na mo'y mga luna nga kadaganan nga mga luna layo sa syudad, matod pa, buhatan ninyo kana kay maunang panahon nga gusto sa Dios nga bulikay na ta gikan sa mga syudad. Buhatan ninyo kana, matod pa niya, kay dunay dagkong mga problema nga nagakaabot nga umalabutay sa atong kapanahonan karon. Busa mga kaigsoonan, atong pamalandongon. Ako bitaw na malandong ko. Tingali kung doon napatay mga luna karon nga naas kabukiran, natay mga simbahan karon nga naas kabukiran, wag yung tingali problema, padayon rin yung tingali tang magsimba karon. Kaya nga naman, wa manta maigo sa pagdili. Ang uban mo ingon nga, pastor, kami din sa bukid, nag-fellowship gihapon mi, pastor. Nagsimba gihapon mi. Wow! Maibog ko sa espiritu sa itong mga kaigsoonan. Nga bisag naa sa bukid, nagpadayon sila nga nagsimba sa atong Diyos. So, mauna yung mga bintaha, mga kaigsoonan, kung kita anaa sa mga layo sa syudad. Ang uban ngayon, pastor, kanus aman maimplementar ang sandilo. Wa mo kasabot. Dili mo makasabot, mga kaigsoonan. Ang coronavirus, 59,000 lang, 927 ang na-report nga patay sa tibuok kalibutan. Pero kanang seasonal flu, kanang ordinaryo lang nga flu ba? Pilay patay nga na-report kada tuig, mga kaigsoonan. It's 113,000 ang mga na-report ng mga patay. Malaria, 228,095. Ang naghikog, 249,904. Ang disgracias karsada, yung mga nabanggaan na ligsan, na hagbong, na tagakan, uban pa, 313,904. Ang nangamatay sa AIDS or HIV, kada tuig, 390,908 ang mga nangamatay. Ang death sa alcoholic drinks, 581,599. Ang smoking, 1,909,804. Ang cancer, ang smoking is 1,162. Ang cancer, 1,909,000. Ang hunger, 2,382,000. Ang abortion, 9,913,702 compare sa 59,000 na coronavirus. Coronavirus, 59,000 ang patay,
nga nadiskubrihan sa mga taga Wuhan, Chinese, sa ilang pagka-initiative sa pag-fight against NCOV o novel coronavirus, limonsito lang ang katapat, vitamin C lang ang katapat, ahos o luya lang ang katapat, initubig lang ang katapat, tulog og sayo ang katapat, limpyo sa kamot, sanitation, magmas, pradili maginhawa, maglikay lang sa mga sa contamination. Ingon ana ang sulbad sa coronavirus. Pero sa gihimo sa kalibutan, gihimo nilang nga usa ka dako kayong pandemya, panic. Panic sa pandemya. Unsa ituyo kay igsoonan? Si Pope Francis nagpahibalo nga di ay do karong May 14 to 16 anniversary kana sa Laudato Si. Laudato Si nagpasabot o sa kana ka programa sa Vatikano nga naglangkob sa tibuok kalibutan. Laudato Si means praise be unto you. Ang mga pagdalaig maanhak kanimo. Nya doon ay subtitle ang Laudato Si. To heal and protect our common home. Dito sa Laudato Si, gi-explain ni Papa Francisco na kinahanglan ampingan ang kalibutan kay mo ni ang atong puloy-anan. Mag-reforestation o guban pa ang mga balatian o ang mga kalamidad, gikan kay wa nato panggaa ang kalibutan na atong gipuy-an. O kinahanglan ang kalibutan nga mao'y gihimo sa atong Dios, atong pasalamatan ang Dios niining kalibutan nga naguba pero atong ayuhon uban sa tamang sa atong Ginoo. Kung ang mga Hudiyo matod pa sa Laudato Si, nagsimba sa Dios, nag-alagad sa Dios, nagpasalabat sa Dios, matag-adlaw ang Sabado, ikapito ka-adlaw sa simana, kana tungod kay gibuhat sa Dios ang langit, dagat o yuta sa panahon sa unang adlaw o natapos sa ikapito ka-adlaw. Pero kining atong kalibutan nga gihimo sa Dios nga natapos sa ikapito ka-adlaw, nga may hinungdan nga gihimong adlaw ipapaulay ng ikapito ka-adlaw, ato ning tarungon kay naguba na ni atong ayuhon. Kung ayuhon ni sa Dios, this is a new generation, new life. Sanglit ang Sunday mao may pagkabanhaw ni Kristo, a symbol of new life. Kung ang kalibutan ato namang ayuhon atong tambalan, magkasinabot na ang tanang taos tibuok kalibutan, ang mga hari sa yuta, ang mga pangulo sa mga nasod, ang mga pangulo sa mga nagkalain-lain ng mga relihiyon, magkasinabot na. Dihang panahon na mabag-o na ang kalibutan, o mabag-o na ang kalibutan, change will come because change is coming as of now. So change will come during the time. So, kung doon na may changes, di na ta sa Adlong Sabado, kay katong Adlong Sabado, matupas sa Laudato Si, maoto ang inaugurasyon sa pagtukot sa kalibutan. Karon kay naguba naman to, usbon naman ang kalibutan, ato namang bag-uhon ang kalibutan. New beginning, new life. Maingon nga si Kristo na banhaw sa Domingo. So we will have Sunday now as our Sabbath day. You see that? Grabe. Musupa ka niya na pagkanindot nga pamaagi mga kaigsoonan. Sunday is the Sabbath day as the symbol of new life, new beginning. Auban mga tanang kanus, ama na pastor. Matod pa ni Papa Francisco. Matod pa niya. Mahimong dili madayon ang pagpinirmahay karong 14 tungod sa lockdown na nagakitabo sa tibuok kalibutan. Pero doon ay big event nga mahitabo karong October. Wala maghatag og pizza mga kaigsoonan. Mayong tag October 12 ator sa kong birthday mga kaigsoonan. Doon ay big event nga mahitabo karong October. Ang uban, 2 months more to go ang lockdown.
kung 2 months more to go, March, April, pagka May, pwede na. So tama-tama, May 14. Pero na napay bagong announcement, usap-usap ang announcement, nga mudagan og 6 months. So March, April, May, June, July, August, September. So, lockdown ang sugod. So March, April na pag-iha. April, May, June, July, August, September. Ang sisunod, October. Matod pa ni Pope Francis, there will be a big event to happen in October. We do not know when will it be. Pero wala magpasabot mga kaigsunan na maonan siya. Maniid lang ta sa panahon. Wa ko kibalog. Ugma, karong, sunod, adlaw. Wa ko kibalog. Kanusa. Kaya wala ta naga-time setting dari mga kaigsunan. Pero andam-andam lang ta mga kaigsunan to seek and find the shelter in the time of storm. Atong pangitaon ang shelter in the time of storm. Atong liliyon ang dagans panahon asa padulong. Let us be in a spiritual preparation. Kay ingon mangitag kabukiran nga dito ta mamuyo ug wala ta yuta sa bukid. Parehas na mo nga wala ni yuta sa bukid asa mi padulong kay igsoonan. Ang uban city nag mga lango buka sa padulong. Brethren, I would like to tell you, we are in a spiritual preparation. We must devote our time for a spiritual preparation because we are in the shelter in the time of storm. Sa diha ang mga katawhan sa Israel, dito sa nasod sa Ehipto, na gusto na silang mugula, gusto na silang muhawa, musugot naman si Paraon, mudili naman, katapusan nga hampak nga gipadala sa Dios. Mao ang kamatay sa tanang kamagwangan. Mabasa nimo sa Exodus kapitulo 12, bersikulo 7. Tibuok gabi, nag-instruction ang Dios. Karong adlaw nag-instruction ang Dios nga tibuok unyang gabi, walay manggawas bisag isa. Tago mo sa inyong puluyanan. Seek and find your shelter in your home. Diha sa inyong puluyanan tago kamo. Tibuok gabi. Butangilang ang inyuhang mga kanang uluhan sa inyong pultahan o dugo sa karniro. Ang kiliran sa inyong pultahan, dugo sa karniro. Gibuhat na nila mga kaigsunan. Ila ka nang gibuhat. Akong gipamalandong. Samtang dito sila sa tungang sa gabi, tibok gabi. Gatuo ko nga mga katawhan sa Israel nga nanago silang balay, nga nagpaabot nga mulabay ang kamatay silang palibot. Wala magsigig tanaw og Netflix movie. Wala magtanaw og wala magsigig dula og ML. Wala magsigig dula og Ragnarok. Wala magsigig dula og Dota. Wala magsigig tanaw sa Facebook. Nagsigig basa sa balaang kasulatan. Nagsigig awit, nagsigig ampo, nag prayer band. Kay nga naman dunay kamatay nga nagpadayon sa palibot. That's one point. Another point. Sa dihang ang manulunda, makakita na gani siya sa puloy-anan nga dunay dugo sa karnero, mulabay ang manulunda nga gadala sa kamatay. Ikatulo nga point. Ang maong dugo sa karnero, mga kaigsuunan, nagsimbolo sa dugo ni Kristo. Pag ingon nga magbutang og dugo sa karnero, si Kristo mo ang karniro sa Dios. Sumala sa Juan 1:29, behold the Lamb of God that taketh away the sins of the world. Bisan kinsa nga mga puloy-anan, bisan kinsa nga individual nga tao nga mudawat sa kamatayon ni Kristo sa Kalbaryo sa krus, ang kamatay mo sa ilora, mga kaisunan. Mo sa ilora. Point number 4. Ang manulunda nga gadala sa panaksan sa kapungot. Ang manulunda nga gadala sa hampak sa kamatay, pagtanaw niya ang pultahan, doon ay marka sa dugo, mulabay lang. Wa na mangutana ang manulunda o kinsay tao sa sulod. Wa na mangutana ang manulunda o kinsay nagpuyo sa sulod. The point is this. When you accept the blood of Jesus Christ that was shed on the cross of Calvary,
Imong dawaton na siya nga si Kristong personal maluluwas ug iyang kabantayon para sa kapasiluan sa mga sala. Di na mangutana si Kristong kinsa ka kaniadto. Di na mangutana si Kristong kriminal kabagdili. Di na mangutana si Kristong dibakiro kabagdili. Di na mangutana si Kristong tikasan kabagdili. Everything shall be pardoned. Everything shall be forgotten. Everything shall be forgiven. You will be imputed the righteousness of Christ. Suluban ka sa pagkamatarong ni Jesus Christ. Busa mga pinangga ko mga katawhan, kaigsoonan, katawhan nga nagtanaw karon sa atong pagsimba o pagdayag sa Ginoo. Ang kasinatian sa katawhan sa Israel, nagtudlo ka nato dito kang Kristo, that Jesus Christ is the shelter in the time of storm. Si Kristo ang shelter in the time of storm. Can you remember the time of Noah's Ark? Noah's Ark. Can you imagine? Tanang mga tao sa palibot na ngamatay na sa balud. Tanang mga tao sa palibot na ngalumos na. Imo na lang pamilya ang wa mahabilin. Ikaw, bana, asawa, imong mga anak o umagad na lang nahabilin. Brethren, please think it through. How do you feel? Unsa imong pagbati? Kulba hilabihan kaigsunan. Karon gani, makadungog ka sa Pikas Barangay na doon ay namatay sa coronavirus, kulbaan ka Ginoo, barangay lang ang diferensya. Lord, please, try to imagine that. Panahon sa lunok, how did they feel? Everybody died because of storm. So silang tanan mga kaigsunan, they were safe in the shelter of storm, in the time of storm. And that shelter is Jesus Christ. Abi ninyo mga pinangga ko mga kaigsunan, just like also what will happen in the last days. Sa Mateo 24:37, the same will happen in the last days. As in the days of Noah, so shall be. In the days of the Son of Man be. In the coming of the Son of Man be. So, unsa nitabo sa panahon ni Noah, maupoy ba itabo sa panahon sa atong kapanahonan karon, ining mga adlaw nga atong gipuy ang karon nga nagpaabot sa pagbalik ni Ginoong Hesus. And what shall be our protection then? Unsa itong mga protection? Jesus Christ is the shelter in the time of storm. Sa kanong Pedro kapitulo 3 versikulo 10, tanang butang sa kalibutan matunaw. Pagasunugon mga kaigsunan. Where shall we go? Unsa man nga bahin sa syudad ang imuhang kapadulungan? Only Jesus is our shelter in the time of storm. Sa Isaiah 32 versikulo 2. Okay? If you have your Bible with you, ato makit-an mga kaigsoonan. 32 verse 2. If you are going to read it, nagkanayon, will be as a hiding place from the wind and a cover from the tempest as rivers of waters in a dry place, as the shadow of a great rock in a weary land. Jesus is the rock, a shelter in the time of storm. Si Kristo ang ato ang taguanan mga kaigsoonan. Matod pa ni Salmista David sa Salmo 119:114, we have the hiding place. Our hiding place is on the side of Christ. Ang atong hiding place na sa kiliran ni Kristo. Muna itong taguanan, mga kaigsunan. Jesus is our hiding shield, hiding place, our shield. Matod pa ni Salmista David, God, you are my hiding place. You are my shield. You are my hope. And you are the rock of my refuge in you. Dinhi, mga kaigsunan, the safest place. Ka-remember mo ni Ravensbrück? Na-remember ninyo si during the war? Si Connie. Can you remember Cory? C-O-R-R-I-E?
si Cory mga kaigsunan, usa siya ka nag-struggle sa panahon sa kadtong kipamatay sa Germany ang mga Hudyo. Dito siya nabutang sa concentration camp sa Ravensbrück concentration camp. So ang nahitabo, 2 days before liberation. Kini si Cory, buhi siya, pero ang iyang igsuon nga si Betsy, namatay. Ang iyahang mga igsuon ginikanan tanan nga matay, siya lang ang buhi. Pero sa diyang gipangutana siya, what is the safest place in the world to live? Sa iyang libro nga nagkanayon, The Hiding Place, matod pa niya, the safest place in the world is to be in the center of God's will. The safest place of the world is to be in the center of God's will. Ang iyong brother, ang iyong father, ang iyong parents namatay, they were in the center of God's will. Siya na preserve yung kinabuhi, nabuhi siya, she was in the center of God's will. Mga kaigsunan sa pandemya nga nagpadayon karon, gawas nga manginom ta og limonsito nga bubuag ini tubig kada adlaw, gawas nga manginom tag linaga nga ahos og luya nga mo'y atong ibrinaw and then imnon nga init-init pa, gawas nga manginom tag sibuyas, manginom ta og linaga nga sibuyas or magkilaw sibuyas, mangaon og pait nga mga pagkaon sama sa paliya, mangaon og mga prutas og mga gulay, muinom og vitamin C, mag-salt gargle og suka, asin og initubig, buhatan ang tanan. Pero ang the safest one, the most secured shelter in the time of coronavirus, the most sheltered, the most safest or the most unsafest shelter in the time of storm is to be in the center of God's will. Let it be, mga pinangga ko, mga kaigsunan, nga ikaw og ako magpabilin diha sa kabubuton sa atong Ginoo. Let it be nga ikaw og ako magpadayong magbuhat sa kabubuton sa atong Ginoo. Because in it, we'll be in the hands of Christ. And Christ is our shelter in the time of storm. Magampo ta kay Sonan. Dalaygon og balaan among Dios ni ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mensahe sa pagpahibalo mo kanamo. Ang imong bugtong anak imong gipadala sa kamatayon dito sa cross alang kanamo. Alang sa tanan nga mutuo kaniya og kami sa panahon sa imong kapungot o sa panahon sa mga krisis sa kalibutan. Mataguan kami kay ikaw nag-andam o balong-balong na may mutabon ka na mo o kanak nga balong-balong mao ang imong pinalanggang anak imong gipakamatay sa krus nga nabanhaw o nagalingkod sa tuong trono diha sa imong mga kamot. Ginoong Diyos, kaming tanan tudlui nga musalig sa imuhang bugtong anak. Kaming tanan, tudloy nga mo didikar sa mong kinabuhi diya sa mong bugtong anak. Diha kang Jesus Christ, kaysa lamang ang among taguanan, dalang panan sa panahon sa bagyo man. Ginoo, pasayloa kami sa mong mga sala. Giyahi ka ni kanunay, dungga mong mga pag-ampo, kining tanan, among gilauman nga madawat, pinagisangalan ni Hesukristo nga among maluluwas. Amen.